Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisda karong Lunes. Mga nalambigit sa drug race gipatawag sa otoridad sa Lapu-Lapu City. Halapad nga pagbaha nasinati na usab sa pipila ka mga dapit sa Subo ni adtong weekend. 7 ka mga dagkong truck nga puno sa basura nahipos na. Og mga patron ug santo sa mga lungsod ug syudad sa Subo giprosesyon. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Pipila ka mga lugar sa Subo nga nakisinati og baha ni adtong weekend nunot sa walay hunong nga pag-uwan. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Sagad na kasinati sa pagbaha ang downtown area gubang dapit sa dakbayan sa Subo nga nasusama og dagat Sabado sa gabi. Sa kuha nga video ni netizen Fred Patricio, may napagnan nga mga motorsiklo ug sakyanan human miumog sa baha sa may Vigolya Street sa Cebu City. Miabot hapit sa tagahawak ang iladmon sa baha. Misuway pa ang uban pagsalbar sa ilang motorsiklo. Ang uban gipasagdan na lang nga sanapan sa baha. Adunay mga tao usab nga mipasakay sa natanggo nga pasahero ug mga motorista sakay sa pick-up. Samtang uban nalingaw pagkaligo sa uwan samtang gapatong sa naabirya nga sakyanan. Gilagway sa usa ka netizen nga daw nahimong halapad nga swimming pool ang Dankulon nga gisanapan na sa baha. Mga bata nalingaw og saom sa baha. Sa video ni Wenji, makita nga taliwa nini may mga sakyanan gihapon nga misuway sa pagsungasong sa baha. Sa may sa Biliano Street sa Barangay Kinasangan Pardo, dakbayan sa Subo, mga tao ug mga sakyanan misungasong usab sa baha. Samtang pipila ka mga motorista, miabag sila ay mga motorista nga napagnan sa ilang makina aron makapasilong sa usa ka gas station sa may Sambag 1 sa dakbayan sa Subo. Hinuon nagpadayon sa ilang pagbiyahe ang mga bus ug ubang sakyanan taliwa sa baha. Gibaha usab kining pribadong bus terminal sa Cebu City. Aron di mabasa sa baha, pipila sa mga pasahero mipatong na lang sa mga lingkuranan samtang naguwat sa kasakyang bus nga mobiyahe padung sa mga lungsod sa lalawigan sa Subo. Nakasinati usab og pagbaha sa pipila ka bahin sa Cebu South Coastal Road sa Talisay City. Lakip ng usa ka daan gikan sa viaduct dinhi sa dakbayan sa Subo nga pa southbound gibahaan. Mga sakyanan ang natanggong kay naniguro una kun dili balawom kaayo ang tubig baha. Pipila ka bahin sa National Highway sa Minglanilla, City of Naga, San Fernando, Carcar City nakasinati usab og pagbaha. Samtang nakasinati usab og baha ang puro 4 sa Barangay Payako, Catbalogan City kadlaw nitong Domingo. Sa kuha ni Rene Castino, ang baha misulod na sa ilang panimay. Naluwas niya ang 4 sa 5 niya ka mga binuhing iro. Yun siya. Ang usa nadatugan sa debris. Ang pagbaha sa pipila ka bahin sa Sugbo sa Central Visayas ug ubang bahin sa Eastern Visayas. Hinungdan sa pipila ka oras nga pag-uwan. Ang matod sa Pag-asa Visayas tungod kini sa habagat og draft sa low pressure area. Uban ni Marlon Melgazo og Clans Gabutin. Femari Dumabok. Balitang Bisdak. 17 anyos nga batan-ong lalaki nalumos human madala sa dagko nga mga bawd dihang naligo sa dagat nga sakop sa Lubok, Bohol. Human ang kapin sa 2 ka oras nga search operations napalgan sa mga rescuer ang patayng lawas sa 17 anyos nga grade 11 student. Nalumos ang batan-on dihang naligo sa kadagatan sa Sitio Suso, Barangay Villaflor ni atong Sabado sa hapon. Matod sa Lubok Police Station, kaubang naligo sa biktima ang iyang classmates ni atong 1:00 sa hapon. Apan nadala matod pa siya sa dagko nga bawd ug napunta sa lilo ug wala na kini mipatimaw. Daling nagpahigayon og search operations ang mga personnel sa Coast Guard Substation sa Luay ug sa Tagbilaran. Ingon man ang mga tertiary divers. Hapon na dihang nakit-an ang iyang lawas ug gideklarar nga dead on arrival pag-abot sa ospital. Sa investigasyon sa kapulisan, migawas nga nangaligo ang mga batan-on nga wala magpahibaw sa ilang mga ginikanan. Tungod niini mipahimangno ang otoridad sa publiko nga mag-amping kanunay ug siguraduhon ang kaluwasan, labi na kung mga ligo sa dagat. Usa sa nakit-ang rason nganong nasinati ang baha sa pipila ka mga karsada sa Talisay City mao ang basura nga kasagarang bubara sa drainage system. Pam, subay ni ini unsay mga laka nga gihimo karon sa LGU.
Yes, sis, tungod ni initinguha sa Konseho sa Dakbayan sa Talisay ang subling hugot nga pagpatuman sa anaa sa ordinansa nga pagpanakop sa mga tao nga magpataka og labay og basura. Sa Linaw, McDonald. Human sa nating grabing pagbaha sa mga miaging buwan sa Hulyo ug kapila kay gayon sa Agosto. Gawa sa nakitang problema sa drainage system nga padayong gipangitaan og kasulbaran. Matod ni Gary Tugunon, Pangulo sa Action Agad Team, nga sukad dito Martes hangtod na sa Biyernes nga pagpanglimpyo nila. Moabot sa 7 ka mga dagkong truck ang nahipos nga mga basura gikan sa drainage, din sagad niini mga plastic bottles. Pagulagway sa Action Agad Team, ang mga basura, lapok ug ubang sagbot maoy nakapuno sa drainage system sa Barangay Bulacau ug Tabunok. Ubay yun ma'am, sa Bulacau lang padong sa Gisano Tabunok, nakakuwag tang mga 7 ka truck. Nga, usa ka truck ma'am, 3 cubic ko na. Dako basura. Labi na karon nga sige pong uwan, atong basura dili gyud nato ipataglabay kay mubarag yun. Kay ato gyud na sinati nga katungo pa naton limpyuhe. Daghan yung dapit na nakabara niya, nakabaha. Arang-arang na gyud karon atong limpyuhan. Tungod niini, naaghat sila si Konsehal Soc Fernandez, Chairman sa Committee on Solid Waste, o Konsehal Danny Caballero, Chairman sa Committee on Disaster Resiliency, nga tun-an pagbalik ang ordinansa, ilabi na ang pagpahamtang og silot sa pagpasagad og labay sa mga basura. Tagsa-tagsa ka barangay, kaya doon na mas barangay tanod, na makatabang sila sa pagdakop kutos mahimo. Pero kaya primero, mga pangmay-may lang muna, kung balik-balik ko nila, nanag-ingno na to kaso. Naning kamot gyud nga makuan gyud malimpyuhan gyud nato ang atong drainage system kay ana na nato ma-assist kun asa dapit ang medyo makukuha gyud ang problema. Kay ngano man ubay-ubay man sa atong drainage system nga na-stack up nya tungod anang pataka og labay nya dili gyud nato na ma-address ang problema kun way kooperasyon sa usa. Ang atong short-term approach na agyon ang action agad na maglimpyo sa atong drainage. Second atong gibuhat especially sa Bulacau, nagbid ta karon. Then hopefully by the end of the month masugdan og trabaho ang pagpadako sa drainage na mudakop gikan sa Bulacau padung sa Mansueto padung sa Bulacau River. Ang third nato na pinaka long term approach is I told DPWH na dapat na gyud mo coordinate sa city kung unsay mga programa ninyo, especially drainage sa ato ang mga kadalanan. Samtang nakig-alay no sab si Talisay City Mayor Samsam Gulya sa mga nagduma sa subdivision, ilabi na sa mga nahimutang sa bukirang barangay sa Dakbayan. Gawa sa flood mitigating project nga gipatuman sa kagamhanan sa syudad o sa DPWH. Nagtinguha ang mayor nga mopahimo og retention pond o drainage system sa bukirang bahin sa syudad. Sa mga paagi, mamahimong masawdaan ang tubig nga gikan sa kabukiran, inay nga idagayday sa lupa nga mga dapit aron kaminusan ang mahitubong pagbaha. Ang kadalanan gikan sa Santa Lucia, gikan sa National Highway padung sa Vista Grande, murag ang isikakilid ma-donate nila para makahimo sa tag long-term na drainage plan diha. Second is ang iyahang retention pond o silting pond dito sa ilang babaw angay sa nato tan-awon para pangitaag paagi na kung pwede nabay tubig na di na paabton sa highway demo dito siya sa river gikan sa bukid. Samtang ganihang buntag usa ka panimay sa sitio Campo 2 sa barangay Haklupan ang nadatugan sa punuan sa kahoy. May na lang nga wala ra maang walang upat ka mga nanimuyo niini. Mato ni Tugunon nga nahitabo kini atol sa pag-unos kaganihang buntag. Says ang mga sakop sa Talisay kun Action Agad Team ang nihawan na sa mga natumbang nga kahoy sa ibabaw sa usa ka panimay. Samtang mususi usab ang Talisay City Social Welfare Office alang sa ila usab nga mahatag nga tabang. Says dagang salamat Femery Dumabok. Musaka gikan sa 70 sentimos ngadto sa piso matag litro ang pump prices sa produktong petrolyo sugod ug mga adlaw. Kini na ang ikatulong sunod-sunod nga semana nga aumento sa presyo sa gasoline, diesel ug kerosene matag litro. Gipahibaw sa mga fuel retailers nga 70 sentimos ang aumento sa gasoline, piso ang pagsaka sa diesel, samtang 70 sentimos usab ang aumento sa kerosene matag litro. Suguri patuman ang aumento ug mga adlaw Martes alas 6 sa buntag. Samtang ang ubang fuel retailers mo patuman sa aumento alas 4:01 sa hapon sa susamang adlaw Martes, September 2. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak.
Tabo sa Talisay gibuksan kaganihang buntag dinhi mapalit ang mga isda ug ubang matang sa seafood diin ang mga Talisay nung mananagat direktang makabaligya sa tabo sa mas baratong presyo. Apil na usab ang mga ani sa mga mag-uuma nga mga utanon, dagutmon, mga lamas ug mga prutas. Kaganihang buntag gibuksan ang tabo sa Talisay sud sa compound sa likod nga bahin sa City Hall diin 28 ka mga mananagat ug mag-uuma ang misalmon sa tabo. Matud sa Talisay City agriculturist nga way bayranan sa pwesto nga baligyaan sa mga mananagat ug mag-uuma. Hinungdan nga siguradong mas barato itandi sa ubang mga merkado. Samtang karong Huwebes ang mga mananagat ug mag-uuma ipaubos sa training ug seminar kalabot sa ilang panginabuhian taliwa ning climate change. Diferensya gid siya gamay lang pero at least barato gid siya. Nga nay lugar din nga makabaligya sila og kuan wala gud sila ibayad diri. Ya barato ra sa ilang baligya. Wala uloy mediator wala. Gihimo ang solemn procession sa halos tanang patron saint sa matag lungsod ug dakbayan sa probinsya sa Sugbo kagahapon sa hapon. Gisugdan kini gikan sa Cebu Provincial Capital tuyok sa Fuente Rotonda, dayon lahos sa General Maxim Avenue, sa Dan Imos, MJ Cuenco Avenue ug gitapos sa Plaza Independencia ug dito gisaulog ang Santos nga misa. Ang mga karo nga gibutangan sa mga patron saints ang maanindot nga gidayan-dayanan. Ang kalihukan gitawag og pasundayan sa pagtuo a grand celebration of culture, heritage and tradition. Ang maong programa gihimo isip maoy pagtak-op sa ilang mga kalihukan alang sa 456th founding anniversary sa probinsya sa Sugbo. Pamultahon sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo ang mga kontraktor sa road ug flood control project sa Dakbayan nga dili makahuman sa ilang mga proyekto sa tukmang panahon. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Gibuyag ni Cebu City Mayor Nestor Archibal ang gitabahong daan sa Barangay Banilad tungod kay daw wala maguba apan gituyo og guba aron ayuhon. Gimanduan niya ang kontraktor nga trabahoon kini sulod sa 24 oras aron paspas ang pagtrabaho ug mahumandayon. Gipatutukan usab sa mayor ang road concreting project sa Barangay Lahog nga nagpadayon pa hangtod karon. Buot pa kasiguro ang Dakbayan sa Sugbo nga mahuman sa girakda nga panahon ang pagpatuman sa mga proyekto dinhi sa Dakbayan sa Sugbo aron dili na kini makamugna pa og dugang problema sa katawhan. Ang pagkalangan sa mga proyekto mihatod sa grabing kahasol sa mga lungsuranon tungod sa nag-aginod nga dagan sa trapiko. Imagine mo nimo kaayo ani nga kalsada inyong gi-scrape para lang yun inyong gastuan. Dili man inyong kwarta. Kwarta man sa mga tao. Giguba aron ayuhon. Ngano kana may? Para magastong kwarta. Gusto sa City Hall nga manubag ang mga kontraktor o sa DPWH sa nalangan nga mga proyekto tungod kay naghatag kini og kahasol sa publiko. Gitahasan sa mayor ang City Legal nga tun-an ang pagpapirma sa undertaking sa mga kontraktor nga sila mismo ang mubutang sa ilang panaad kung kanus atapuson ang mga proyekto. Lakip nini ang compliance sa timetable, pagpakatap sa kaugalingong traffic enforcers, pagbutang og mga signages, tiglimpyo og tigbutang sa mga pahibaw kabahin sa project information. Gigirak na ipatawag sa City Hall ang mga kontraktor. Ang ako na maghimos lang undertaking na they are willing to pay damages sa syudad kung di nila mahuman. Sila mo yung ingon, mo pledge mi ani. Dili nga kita mo ay gi-mandate sa balaod. Makiglambigit pa usab ang Dakbayan sa DPWH sa kahimtang karon sa flood control project kung kanus kini matapos. Adunay 21 ka mga flood control projects ang DPWH nga nahimutang sa nagkalain-laing dapit sa Dakbayan sa Sugbo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gisalikway sa kampo ni kanhi Mandawi City Mayor ug Kongresista Jonas Cortez nga may kalambigitan sila sa nahugnong retaining wall sa Butuanon River habig sa Barangay Paknaan sa Dakbayan sa Mandawi. Ano ang report ni Luan May Rondina? Sa pagpakighinabi sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, kang Attorney Sally Maligon, kanhi Chief of Staff ni Mandawi City Lone District Representative Emery Lollipop Uwano Dizon, iyang gipasabot nga mahulagway nga ang kanhi kongresista pa nga gisunda ni Uwano Dizon maoy nagpasiugda sa proyekto.
Gitataw ni Maligon nga aprobado na ang proyekto samtang wa pa mo asumer si Dizon sa katungdanan pagkakongresista. Si Maligon mo'y kasamtangang Mandawi City Administrator. Sa pag-verify na to sa record sa DPWH, kuan din project ni sa previous pa na congressman kay kuan man sa 2019 man nga General Appropriations Act kunya sa record July 9, 2019 nag-start sa to pa na bid ni earlier niya si Pangulong Lipap ni assume sa July 1 man so technically sa previous pa nga administration. Apan sa social media post, gipakita ni Attorney Jamaal James Kalipayan, kanhi Chief of Staff ni kanhi Kongresista Jonas Cortez, ang mga dokumento nga mumatuod nga natapos na ang termino ni Cortez dihang gisugdan ang pagpatuman sa flood control project. Gipakita niya ang notice to proceed nga gipagawa sa DPWH Cebu 6th Engineering District nga pinitsahan og Hulyo 3, 2019. Sa dokumento, gimanduan ng winning bidder nga ipatuman ang proyekto 7 kaadlaw human madawat ang notice to proceed sa Hulyo 9, 2019. 46.9 million pesos ang balor sa moong proyekto. Ug tapuson sulod sa 269 calendar days. Nasukip usab sa contract agreement nga tumanon ang mga kondisyon nga nalatid. Uban ni Clans Gabutin, Luan Nerondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Duha ka managlahing insidente sa hit and run sa Lapu-Lapu City nahitabo ni adtong weekend. Samtang mga motoristang nakuhaan og video nga nag-drag race, gipatawag sa lokal nga kagamhanan ug giisyuhan na sila og citation ticket. Kini ang gitutukan ni Luan Nerondina. Alas 7:50 sa gabi niadtong Biyernes nang labang sa ML Quezon National Highway haduol sa Marcelo Fernan Bridge, Barangay Pusok, ang 25 anyos nga si Jaisel uban ang iyang live-in partner aron unta mamalit og pan sa bakery sa Atbang. Kay layo pa ang motorsiklo nga nagdung, nihinay-hinay na sila paglabang samtang ni aksyon og sinyas ngadto sa motorista ang iyang live-in partner aron unta kini mo minor o muhunong. Wala siya ni hunong, aksyon na siya og liko namo. Pag liko niya, ayang nadamagan ang ako ang buko-buko. Mao ni akong buko-buko na igaras niya na natuyok sad ko ang kani akong tiil mo akong natukod kay buntis man ko ma'am. Unom ka buwan nga nagsabak si Jaisel, busa sa paniguro niyang maprotektahan ang iyang gisabak, ang iyang tuong tiil nga iyang gitukod na hiagom og dakong samad og mga bunog. Matod ni Jaisel, luwas ra hinuon ang baby nga iyang gisabak apan gitahi gayud ang iyang tiil. Tungod sa dakong samad niini, busa maglisod siya karon paglakaw. Nahiagom usab og mga samad ug bunog ang iyang naong, agtang, buko-buko, kamot ug tuhod. Ang motoristang nakadasmag kanila, dali usab kaayong nakasibat ug kay paspas ang hitabo ug hayag kaayo ang suga niini, wa na nila makuha ang plate number sa maong motorsiklo. Hinuon pinaagi sa abag sa Lapu-Lapu City Police, gisubay karon nila ni Jaisel ang uban pang mga establishmento nga naagian sa motorista nga posibleng adunay CCTV footage sa hitabo. Ang ongoing backtracking sa atong investigator para masubay ginato tong plate number sa nakaigo considering katong unang footage nga to nakita is medyo blurry man, layo na. Ang ato na lang ang ato ang backtracking sa mga CCTV sa unahan. Og kinta magali siya ma'am, surrender na lang gid siya. Bisa konsensya na lang iya. Buntis ra ba ko? Samtang pagka-alas 2:35 sa kadlaw niadtong Sabado, na biktima usab sa hit and run ang 21 anyos nga lalaking taga-barangay Marigondon. Padung na untang mupauli ang biktima gikan sa Busay, Cebu City uban ang 19 anyos niyang babaeng higala. Dihang kalit nga mi-overtake ang laing motorsiklo ug naigo sila. Tungod sa hitabo, nadangat sa tambalanan ang 21 anyos nga motorista nunot sa daghang mga samad nga iyang nahiaguman human misarasay ang iyang motorsiklo ug natumba sila. Hinuon luwas ra ang iyang babaeng angkas. Matod sa inahan sa biktima, na-discharge na sa hospital ang iyang anak kagahapong adlaw ug ugmang adlaw usab nila masayran ang resulta sa CT scan.
Wala hinuon kini mahiagom og mga fracture sa lawas. Samtang kagahapon, gipatawag ni Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahong-Chan ang 5 ka mga motoristang nakuhaan og video nga nag-drug race sa Humay-Humay Road, Barangay Paho niadtong Sabado sa kadlawon. Gawa sa citation tickets nga ilang nadawat, nipadana usab og request ang Traffic Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police ngadto sa Land Transportation Office aron mapahamtangan og administrative sanction ang maong mga motorcycle rider. Do wala tay TOP, Temporary Operators Permit, ang ato ang Traffic Enforcement Unit, ang atong mahimo is ato lang sang gitigaan og citation ticket for reckless driving. Pero nasa tay gihimo nga report addressed to LTO for ilahang action taken. Samtang wa usab malikay sa inahan sa 21 anyos nga biktima nga masakitan kay dihang gikaatubang sa kongresista ang mga motoristang nag-drug race, daw naduhig man ang iyang anak nga unta biktima raman kini. Murag nakuanan ko ba nga kani naay kahayag sa kaso bali ba kay niapil na gud ang amo ang congressman gud, niapil lang city, so naanay ko siguro nga mahadlok ang kadtong nakadisgrasya. Ya, mo to pag adto na namo gagahapon sa office ni ko katong live na siya. Dito na nga murag syempre as ainahan pagawas gyud sa dito sa office ni ko minhilak gyud ko kay kanang murag nahulog ba nga ana ba. Uban ni Marlon Melgazo o Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisda. Nagbilin og danyos nga mobalor sa 2.5 million pesos ang sunog nga miigo sa duha ka andanang edipisyo sa R. Arsena Street, Sitio Santa Ana, Kapakulan, Barangay Labangon, Cebu City. Nahitabo kini pasado alas 3 kagadihang kadlawon, diin narespondihan ra usab dayon sa mga bombero. Adunay 11 ka mga border ang nagpuyo sa maong edipisyo nga luwas ra usab ang tanan. Gisusi pa sa Cebu City Fire Station ang posibleng hinungdan sa maong sunog. Usa ka pulis ang nasikop human magmaoy sa buwangan sa City of Naga ug mibunot pa usab sa iyang armas. Nahitabo ang insidente ala 1:30 sa hapon ni atong Sabado, Agosto 30 nga nahulikam. Ang nasikop nga pulis, 46 anyos, taga Barangay Mainit, Dakbayan sa Naga, nga sakop sa Talisay City Police Station. Kasamtangan siyang gitanggong karon sa Naga City Police Station human gireklamo sa manager sa sabungan. Matud pa hubog ang pulis nga nagbitbit sa iyang manok, ingon man beer sa pikas kamot. Nakakitag lali samtang itapad ang iyang manok sa laing manok igtatari. Nibunit kini sa iyang service firearm. Maayo na lang kay nailog ang iyang armas nga daling gitago. Tukmang kaso ang giandam na sa kapulisan nga ipasaka. September na, nagsugod na ang Vermonts o ang pinakataas nga kasaulugan sa Pasko sa tibuok kalibutan. Subay niini, buot sa otoridad nga masiguro nga luwas ug hapsay ang taas nga kasaulugan sa dili pa ang Pasko. Kini ang gitutukan ni Alan Domingo. Gisukod sa kapulisan ang katakos dili lang sa mga pulis kundi apil na mga security frontliners sa usa ka mall sa North Reclamation Area atol sa gipahigayong simulation exercise. Senaryo nila ang mga posibleng mahitabo sa tindahan nga gikinahanglang dali nga marespondihan sa mga personnel sa PNP, BFP ug uban pa. We will also be assessing the response, appropriate response that are to be given not only by the PNP but also by our local government unit support units like say for example our CDRMO. Sa pagsugod pa lang sa Vermonts, buot makasiguro ang PNP ug ang Cebu City LGU nga mapabilin ang kahapsa ug kalinaw sa dakbayan. Gihimugatan nila ang 5-minute response time sa mga alarma diin nagpakita matud pa og impresibong performance ang kapulisan. Gibalik na usab sa PNP ang pagpamutang sa mga police outpost sa mga strategic area sa Cebu City. Ang nakanindot manggod na moment na amoy police outpost makakonect man gud na sila kay 1,000 plus police officers man na nato. Makakonect din na sila asa ang post. Kung layo sila sa station, ang post maoy makaduol. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.
Padayong nag-irog sulod sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area, uban ang paglihok gihapon sa habagat. Katapusang nabantayan ng LPA kaganang buntag sa gilayong 670 kilometers east-northeast sa Virac, Catanduanes. Matod sa Pag-asa, nagpabiling ubos ang kigayunan nga mamahimo kining usa ka bagyo sa mosunod nga mga oras. Apan magdala kini og uwan sa pipila ka bahin sa nasud. Tungod sa LPA, magpadayo ng huyop sa hanging habagat. Ang duha ka mga weather systems mao'y hinungdan sa mga pag-uwan-uwan sa ubang dapit. Subay usab sa kasayuran sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga uwanon ng Eastern Visayas. Kusog ang uwan sa ubang mga dapit sa nasud. Sa nagainit nga eksena sa Encantadia Chronicle Sangre, nagkakita na gayud ang kurakot nga gobernador nga si Emilio El Toro Salvador ug si Sangre Terra. Gimanduan ni Governor El Toro si Terra nga hubuon ang iyang maskara. Sanglit nakaila na kini kaniya. Nagpakita na bakaha si Terra sa iyang naong at tubangan sa gobernador, kanauguban pa atangi sa nagpadayong Encantadia Chronicle Sangre matag alas 8 sa gabi sa GMA Prime ug sa Kapuso Stream alas 9:45 sa gabi sa GTV. Unregistered vape products nga nagkantidad og tunga sa milyon ka pesos ang gisakmit sa mga operatiba sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Kini ang mga vaporized nicotine and nicotine products nga nasakmit ato sa gipahigayon nga simultaneous entrapment operation sa CIDG Regional Office 7 o sa DTI. Gikan kini sa tulo ka tindahan sa Dakbayan Sugbo, Lapu-Lapu ug Talisay ang gioperasyonan sa mga CIDG operatives. Nagkantidad og kapin sa 500,000 pesos kining naasoy mga vape products o mga devices nga gamiton. Nagbigay sila ng certification that these products are not registered sa DTI for violation ng standards nila, walang standards and hindi safe. Sumani Police Lieutenant Colonel Jeric Filosopo ang tigpamaba sa CIDG-7. Nakadawat sila og impormasyon gikan sa Office of Special Mandate on Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products, Their Devices, and Novel Tobacco Products o OSMB. May tungod sa mga vape products nga illegal nga gipamaligya sa naasoy mga tindahan. Una nang nagpahigayon og paniid og test buy ang mga otoridad o gipadala sa DTI ang sample nga maoy naghatag og certification nga dili rehistrado ang mga produkto og dili luwas gamiton. Nangadakpan ang mga kawani nga naabtan sa tulo ka mga tindahan nga namaligya sa unregistered vape products. Kasong kalapasan sa Republic Act 11900 o Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act ang ipasaka batok sa tagiya o sa mga nadakpan nga namaligya. Actually, hindi lang naman tatlo din yung targets kasi natin. So, we have several targets also, simultaneous. Pag-conduct natin ng operations, yung iba is nag-close na. So, up to now, we're still monitoring and conducting monitoring on those vape shops. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kinatibuk ang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Mayong hapon, mga kapuso.